Wala akong pake. Kayot, animal. Ay, panguras yun. Mamatay ko nimo sa'yo yun. Kung natingala mo nga nung fresh gyapon ko, ang Lord may kabuhat ana. Mo na mag-pray ta, magpasalamat ta. Thank you, Lord. What? Dito ra taman kay basig masubraan tag pray, mabutan ta kuwaon na tas Ginoo. Taga-adlaw sa kaning balay kay masudlan og mga tawo, murag gyud giag hurricane. O balon sa ngalan si hurricane bitaw sa damak kay mi. Og kabalo na pud ko sa inyong isa ka pangutana, nganong ingana man akong buhok? Mura kog imo. Ah, pero tinuod man gid pud imo hara man gid pud ko. Pero mura bitaw gyud kog imo. Imo punk ba? Mo nang tarongon sa ato ning buhok nako kay murag gyud kog giagian pug hurricane. Nantawan yung tarong ang samin kay if you look closely, makita ninyo si Katy Perry. Mukanta siya, "You're gonna hear mirror." Kay naaman ta sa mirror. Unsa gitira nimo yun? Tatagi ko be. Kabalo ko si mong pangutana. Kinsa na siya? Kinsa na siya nga gwapa, nga sexy, nga single, nga ready na kayong mumingle? Well, siya si Jomi, ang akong amigo. Mo vibes karon ba? Chocolate. Mo vibes. Atag sa imong gitira be. Tira, tira, Dulce, tira, tira, dulce, tira, tira, dulce, tira, tira. Kape pa ba nato? Unsa atong gitira? Matingala lang ko ba kung naay anong na may PH care tawon dire oy? Ano na may Jong, mga ko ba? Nakay pilat, Jong. Awas na mas ikaw nakabilat yan. Basta yan. Oo, wala kita na duha dire ha, pero nakay PH care. Sa akong kakili ko sa kay katubuan ko kalit. Og bila. Bilhat bilhat. Usahay na po ipanty. Kinsa may magsuot og panty dire? Tagadlaw makig kamusta gyud sa akong mga amigong amiga dire sa Messenger kay importante man kasi sa akong kinabuhi mo na mangamusta ta. Brad. Gwapuhan yun ba day? Maunta akong pangutana, Brad, ba kung gwapo ba ko? Gwapo kayo ka, Brad? Kiss ko be. Dati magkatawa mo sa vlog, may magikilig mo kayo. Atay. Atay, giligon sa akong dagway. Manatag, kamusta sa atong isa ka amigo? Lahi na pod nga amigo or amiga. Dren! Nga na, may mga amigo. Nagtawag na yung plan, kiss na dayon. Do! Ewan do, gikilig ko do. Paglantaw na ko si Mua do. Show me your tits do. Show me your tits. Nice, nice. Do. Bye do. Bye-bye. Love you. Love you do. Ah, mga gabi. Ako sa loro mo. Pinakuha mo siya kung kwarto niya ako. Kita yung mobile, kita yung mobile. Ah, wala, ako ra. Mabitaw ganahan kong istorya sa mo kay ako ra dire karon. Wala si Kuya Joey ba. Kanang Bing, kanang imong mama six bomb. Nawala kanina. Di man ko kumusugot nga kani importante jud ni nako ingon pa. Ah. Imo mama sex bomb. Jom. Tabangin kog outro Jom bi. Paligwabot kayo. Oh nya ra na oy. Mo ko giatay. Ko giatay. Thank you guys maglantaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video, shoutout kong adlaw kay si Nya tweet ko niyo at bukay Glenn, nya Jom. Ug maalam ko mga limpyo Jom oy, bahala na niyo, damak bitaw ta Jom. Sa akong gana mo umay ko gumaligo ane. Ano ugma pa mga maligo? Alangan. Wala akong pake. Wala akong pake. Jom, thumbnail Jom, Sige, thumbnail. title lang eh. Nagawsan mi. Go.